RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi ka doon? Mau kining usay ka babay nga taga Naga City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Candice. Naon sa kadya day Candice? Sige mong kagkatawa diha. Nagkatawa ko kayo ako mga ka-chat na uy. Daga naman kayo sila. Unsa man na? Imong mga katerchar? Puro ra gani ka-char day sa madalang. Kadiyot day ha. Kay di ano nawag na ako. Kinsa man na? Lance, may pangan ini. Kadiyot sa ha kaya akong tubagon. Hello, Lance? Kumusta, Riz? Okay ra. Maurag hapon, gwapa. Ginanan ako nga magkita na. Mao ba? Ako sa ganansab ko nga makakita ni mo. Banda niyo ako sa inyo, ha? Sige ba? Paabotan ti ka. Yay, sig manguyab na siya nimo sa personal day. Mo sa lagi na akong huna-huna, day. Nan, andam na ka nga makauyab day. Okay naman, day. Anak pa, makasaway na akong uyab. Salamat nga nagkita nag-ipas personal, Riz. Nalipay sab ko nga nagkakita lagi ta, Lance. Gwapong sa rin tawhan na. Unya, magunsa man tayo ni ron. Ikaw, unsa may gusto ni mo? Mga unan ta. Unya, storya ta. Wa manguyab si Lance nimo? Wa man day, uy. Wat-wat bitaw ko. Wa may gisulti. Na, Lain man ang gisultihan noon. uy. Basta dili lang tingnan siya ganahan nga manguyab dayon nimo day. Basig makaingon niya ka ba nga presko ra kaayo siya. Na, bahala siya, uy. Huwag dili siya manguyab na ako. Bahala siya. Nanawag lagi ka na ako, Lance. Ganun, day. Di pwede. Amiga mo ka ta. Okay ra, uy. Nagtana ra gani ko. Mingaw mangod ko nimo. Pag sure, uy. Tingnan mo bitaw. Gibingaw ko nimo. Lance. Riz, naibaw ba ka nga ganahan kay ko nimo? Kato ko yung nakita ta. Gusto na ginuta ko nga manguyab nimo. Pero nahadlok lang ko. Unsa ba siya kadlokan? Nahadlok ko nga imong sugton. Nahadlok ka? Nahadlok na hinuon ka nga ako kang sugton? Oo. Nahadlok ko nga makauyab ta kay layo kay ko nimo eh. Lance. Dili good ko ganahan og long distance relationship. Mao nga wala na ko manguyab nimo. Lance. Mao na yung gisulti day. Nga wa siya manguyab nimo kay dili siya ganahan og long distance relationship. O, day. Na, marigi dangat. Niya, ganahan lang ta kaniya. O, day. Kay gwapo man siya. Yung buutan. Uy, sayang. Na, kalintin na lang to si Lance, uy. Unya, concentrate na lang ka sa atong pag-eskwela. Maugit, day. Ako na lang paabotan nga maabot sa Mr. Right sa kong kinapuhi. Day, wa man titarong klase ron. Kay busy man kaayo ang mga teachers. Kay naaman sila kalihukan din sa atong eskwelahan. Kuyo ta, Asa man to? maglakaw-lakaw lang ko din sa atong eskwelahan. Mangita ta gwapo. Ikaw, cute. Huwag kalingaw sa. Sige na ba? Kay kapoy kay sige pundo din sa atong room. Sige, sige. Kuyo, ganti ka. Day, uy. Muro kitag amaw din ni ay. Sige, taglakaw-lakaw. Okay naman good, uy. Aron po makitaan ang imong beauty, good. Oh, ha? Oh, ha? Ay, tanawa. Napansin na tong beauty. Miss, pwede ba kayong ila-ila mo? Ako? Ang imong kauban ba? Agay, gis na ba ko beauty? Agaray. Ako si Rex. O kini ang kauban, si Marco. Ikaw, Miss Beautiful. Unsay imong name? Candice. Ha? Ganahan ka ni Marco? O, day. Ganahan ko niya kay kalmaram good kaayo. Niya. Unsa ko man na ron? Murag layo man kaayo na si Marco nimo. Si Rex may magsigi og dulduol nimo. Lagi day, uy. Ay, hibaw na ko. Ha? O, sabi mo buhaton? Suura pag-ayo si Rex. Aron maduol ka ni Marco. Pagpatuo nga, naibog ka ni Rex. Pero si Marco di ay ang imong target. Oh. Gusto, day. Mao ni akong buhaton. Dis, kanong gitagan ka ng snacks? Wa lang, ganahan lang ko.
Nga naman, dali ka ganahan? Ganahan man. Ay, maritong imong amigo. Kinsa ganito? Si Marco. Oo, si Marco. Hain mo dahil siya? Niyo nagpauli. Kuyog sa iyang uyab. Mao ba? Ay, wala naman ko ganahin ni Marco. Sa kanibaw ko nga may uyab na dahil siya. Yes. Rex, may tuyo ka? Mo, kuyog niya ko ha. Inigpauli ni mo. Ha? Ay, naunsaman ko. Sa kadang magsige may kuyog-kuyog ni Rex. Mingaw naman hinuon ko. Padali ko makakita niya. Ha? Pag-Jorda, uy. Iyabag naman tingali ko, day. Mingaw naman hinuon ko ni Rex. Kung mauna, nahigugma na ka ni Rex. Ha? May isulti ka na ako? Odis. Unsa man na? I love you. Sa una pa kong ganahan ni mo, Candice. May chance ba ko? Masulti lang ko ni mas tinuod, ha? Unsa ba na? Ang tinuod. Si Marco magiging ako naibkan. Ha? Pero, nawa na nga kung gusto niya kay nasabtan masab na ako nga. Wa si gusto na ako. Ug may uyab na pud siya. Pero sa sige nito kuyog-kuyog, nadutlan ako nimo. Love na ka na ako. Tinuod, dis. Or, Nga sa ito pa. Uyab na to. ako nagkagisugot. Salamat. Salamat, dis. I love you. I love you too. Mo ba? Nagkauyab na day mo ni Rex? O, day. Nanguyaban siya na ako. Ako na lang po nagisugot. Okay ro na, uy. Kaya nakagusto mo sa kaniya. Sige, day, ha? Good luck sa inyong relasyon. Happy Mansali. Dis. Aw, o di ay no. Dali ara, oy. Usa naman ikabuhan sa kata nagkauyab. Oh, good. Dali na kayong panahon. Ay, asa matay ni ron. Mansari man nato. Mga ulang tigtimpura, eh. Huwag mo tayo budget. Okay ra kahit timpura. Basta kasama kita. Ay, huwag may manawag si Rex na ako. Nabaguhan ko inita. Dili man ito na siya ingon ini. Kada abot na ko tinis bahay, manawag pa ni siya. Nga naman ka. Rex, naun sa di ka. Mura lagi kag nausap. Kuan, dis, kining May problema ba? makigbuwag na ko ni mo. Rex, mahimo ba? Ayaw kong binuangi. Tinuod ang isulti ko ni mo. Makigbuwag na ko ni mo. Pero sa mahirong din mo makumbuhakan. May saa ba ko ni mo? Wa kaysa. Pero gusto ko nga, pari sa una, nga wa ko uyab. Makapatuyan ko asa ko muna ko. Wa ko ilayang una-unaon. Rex, Hala, no? Lain na ko ni Rex, day. wa ko'y mahimo, day. Mo may ang gusto. Mau nagbuwag na lang mi. Unya, okay ro ni mo, day? Wa kasakit, eh. Sakit, day, uy. Pero lain masag kayo ko daw kung ipamugos na akong kaugalingon niya. Sige lang, day. Basig may laing lalaki nga gitagana ang Ginoo para nimo. Oh, Rex, ikaw magkutay ni. Nga nini ka sa amo. May mabang magsulti ta. Bisig kaliyot lang. Dali. Unsa di matuyo na ako. Gusto na ko magipasaylo sa akong pagpakigbuwag ni mo. Okay ra, uy. Nakasabot ra ko nimo. Pero ako, dili ko okay. Rex, Nagtuo ko makaya na ako kung mawa ka. Pero dili di ay. Magsige kag hasos kung nauna. Gimingaw ko ni mo. Rex. Dili na lang ko kaya mawa ka na ako. Mau magbalik ta. Magbalik ta. Gigakus ko nimo. I love you, Candice. Love pa ko ni mo, di ba? Nga nang mulimod man ko. Oh, Rex. Love ta kayo ka. Magbalik ta, ha? O dili na ta magbuwag. Oh, Rex. I love you. I love you, Candice. I love you too, Rex. Love din mong usa ka tao. Andam ni maning dawaton. Bisan pa man og buang nakaspananaw sa pagkakaroon, padayon paghihapong ligo ng among relasyon. Dinhi na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Ayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obre ug attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran.
Taguan lang ko sa pangan nga Helen. Hingkod ang pangidaron, Minyo, o kanhi abroad ang akong bana nga si June. Itago na lang sad ang among address. Kung legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among napalit o gipatukuran na mo ubay ug gamay nga negosyo. Aron nga hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ha? May gusto kang palitong ngayon, ha? Unta June, aron tukuran na to sa tumbay. Ug magtukod sa tagmaayong negosyo dili napita. Kay gusto nako ba nga last na lang ng paglarga nimo uy. Ayon balik og pang-abroad. Magnegosyo na lang tayo ni uli nimo. Kay paita gyud ini magkalagyo ta uy. Di ba nagsabot na mata, ana? Nga mamundar ta? Maumi abroad ko? Ay, uy, igo na ning atong natigom good. Makapalit na ta og yuta og makatukod sa atong bahay og negosyo. John, wa ko mangandoy nga madato og maayo ha. Apan magkalagyo ra man gyapon ta uy, way gamit. Ang importante nako nga niya ka sa akong duol John. Dili ko kanay kabaylo sa imong kita diha sa abroad. Maong pauli ha. Ug ayo nagbalik diha sa abroad. Helen, Wow! Kanilot kag mahom ng imong mansion oil, Lin. Sa baka diha sali uy. Mansyon ba? Nakagamay ra anong bayan? Igo ra man ang kapuy-an. Pero ganahan ko sa designs mong bahay ba? Nindot. Tinuod? Lagi. Na ako magbayag gani ko no. Ako yun na pasundan ng imong design ba? Sige ba? May problema na asal. Kung taluhaan mo kining akong bahay. Ay, tuod. Pero sila mabot si June gikan sa abroad. John, unsa imong tanaw sa tong bahay ha? Nakauyo na ka sa personal? Napakita ko naman nimo sa atong video call. Nga unsa man, ha? Nga nakita naman nimo karon. Okay ra. Ang imong pagbuot ang matuman bahin sa design ning atong bahay. Apan ang gusto ko makita mao ang titulo ni Yuta. Ha? Nakuha na nimong titulo ini? Ingon man to ka nga wa pa. Kuan, pinamber na lang ang kuwang para mapatransfer na sa atong pangahan ang titulo ni Yuta. Apan, wa pagid mo hatag ang tag-iya sa yuta sa pinumber. Unsa? Uy, siguro ana we. Nakagasto na betas papatukod og bahin ning Yuta ha? Unya wa pa din ni sa atong pangan ang titulo. Aw, ako sunahon pagbalik ang tag-iya ining yuta. Monitoring kaya kailangan Hay, mag-ano rin. pag nga na John be, pag nga na balita So, Paong mo na nimong balita. Nga maminaw pa man tatabahin sa COVID. Ganahan sa kang maminaw ana no, nga makaguol. Ha? Ay, June. Lisod na kayo tatungod ining COVID. O kinana na natong ihunong ang operasyon sa atong negosyo kay lugi na ta. Hinay na kayo atong negosyo. Ibaligyan na lang ka nato ning atong bayog yuta. Unsa? Ay, maglisod na tagbawi tungod aning COVID uy. Ug sayod ka gyud ni ana. Mao nga ibaligyan na lang nato ning atong property. Oh, ikaw ang magbuot. O, oy, apurahan ang tagyan ni Yuta nga matransfer na ang titulo ni Yuta aron nga makabaligya tan ini. Mabali na sa atong pangan. O lagi. Makiksulti ko balik sa tag-iya sa yuta. Kung mao na nga inyo nang ibaligya ang akong yuta, ako ang mangitag buyer ana. Ha? May laing interesado ang yuta. Siya ang baligyaan ta sa akong yuta. Unsa? Usa ka tuig lang sukad na mo mapalit ng yuta. Nito mao ning health crisis nga COVID-19. Naapektahan ang among negosyo nga hurot-hurot ang kwarta nga among nahit. Mao nga nakahuna-huna na lang mi og baligya sa among yuta. Kigsulti enta ko sa tagiya sa yuta kay wa pa man gud ni napabalhin sa among pangan ang titulo kay dili man gid siya mohatag sa PIN number. Apan ingon siya nga siya nalay mangita og buyer. Unya, Oh, unsa naman? Ay naman tong gingon sa tagya sa yuta nga kaila niya nga moy mopalit aning iyang yuta. sa iyang yuta ba oy? Nga ato naman gid unta ni. Kay nabayran na gud nato sa ining yuta. Ambot lang gid sa unang tag-iya ini. Nga dili man gid mohatag sa PIN number aron mapatransfer na unta nato sa atong mga pangan ang titulo ning yuta. O sana sa inungdan kung nga nung wa ko musupak sa imong gusto nga ibaligya na lang ning yuta. Kay way klaro ang gipalitan ta ini. Mao nga sa naman ang bayan nga iyang gingon. Aw, mao pay po niya nga Lunes hangtod Biyernes kuno. Muanhin na ang buyer. Unya, Domingo na ba ron? Ugma Lunes. Kung wa gihapon ang buyer nga iyang gingon ning yuta, kita na mangita og buyer ning yuta. Ako na'y palit ani, oy. Ha? Tinuod ka sali? Lagi. Dahan, di ako nakagusto aning bayan ni mo, ha? O ganahan ko sa inyong luna ba? Labi na sa inyong bahay. Kay magpapagunin na human. Mutuig na ba na? Mao pag ipagtuig. Ay, okay na na, oy. Ako palit ani inyong bayog yuta. I-cash na ako. Oh, tingnan na itong tagyan ni Yuta Alin. Nga may buyer na ta. Ipaklaro niyan titulo ni Yuta Ha? Hatagan pa na tuglugway ang mupalit ni yuta. Sabto na to, okay? Dili ba yung dali rong panahon na tungod ni COVID? Pero sir, may nakita naman kung taming buyer nga willing mo bayad og cash aning yuta.
Mao nga kini na lang ang among Ay dili bayan. lagi, dili. Pabuton ta tong akong bayer. Kay siya ang gusto nga mopalit ni ninyo taa. Unsa? Asa naman tao nang giingon nga bayar sa tagyan ni yuta alin? Hay, ambot lang lagi ni tiguwa nga lagi oy. Na, hindi pa lang tamadok nga gabaan kay tiguwa nga siya. Gitubag ko na sig maayo. Murag may nangayo magkatahuran dyan. Kinsa man kana? Ako ang gusto mo palit sa inyong yuta. Oh, maayo noon, ma'am. Nga nagpakita ka na gitaw namo. Aron sa ingon nga tumahisgutan ang bahin ni yuta. O mabayran namin nimo ni yuta. Oy, I'm sorry ha. Dili ba ya cash ang among sabot ni Sir Miguel nga tag-iya sa yuta? Installment ba ya? Installment? Installment? Kalit ito nga ang kailang buyer sa unang tag-iya aning yuta kay siya ang mapalit sa yuta. Apan, installment. Untang may buyer ning among kaila nga willing mo bayad ani og cash. Isupak mi sa unang tag-iya aning yuta. Apan ingon niya, dili siya mo pirma sa pagbaligya sa yuta kun ang among buyer ang mopalit ini. Ang among mga pangutana mo kini mosunod unang pangutana. Papalit na namo ning yuta. Ibagod nga kami na ang matawag nga tag-iyaan ni. Dili ba di mi kabuot kinsa ang among baligyaan ini? Kadua pangutana, nakabayad na mi ining yuta. Apan wa lagi matransfer sa among pangan ang titulo ini. Tungod kay dili mo hatag sa PIN number ang tag-iya sa yuta. Pwede ba namo siyang ireklamo ini? Katulong pangutana, gusto namong ibaligya ninyo taa sa kailar sa dam. Mahimo ba ning ipangan namo diretsyo sa pangan sa among buyer? Bisag dili mo pirma ang napalitan namo ining yuta. Ikaw pa to katapusang pangutana. Maong gusto namo nga ang among buyer ang mopalit kay i-cash man gud niya. Installment man ang gusto sa buyer nga kaila sa tag-iya sa yuta. Ang among nahibaw-an nga nangomisyon pag gyud siya. Kung sabay angay namong buhaton, aron kami ang masunod sa pagbaligya ining yuta. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Helen. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana og problema na may punto medikal, punto legal, personal, behavioral, emotional ug mga problema sa mga ginadiling droga. Of course, dili ra gyud ako mga suking tigpaminaw duha baya gyud mi kabuok naaman si Dr. Obra. Wa lang gyud mi magkuyog sa mo nang dili sa gyud dungan no ang inyong mapaminaw matag ingon arong arasa tungod kay naapagyutat no tunga taliwala sulod sa pandemya ug naningkamot gyud ta dili lang og social distancing pero kaning atong gitawag na nga mga safety ug health protocol no so ingon aron sa ato ang arrangement but nang hinaot mi nga maski pa no og naa pa ning sakita wa pa ang bakuna padayon lang gyud ning ato ang programa kay di man gyud mo na mo pwede pasagdan no og committed gyud mi sama sa kamo loyal kaayo sa ato ang programa kami pod loyal kaayo ninyo mga suking tigpaminaw mo na ang ato ang mga letter senders padayon gyud nga gihimuan og script no gigihatagan kinabuhi sa ato ang scriptwriter ug labi na sa ato ang mga artista sa kahanginan diri sa RMN Production Center sa katungwa pa makapadala sa ilahang suwat suliran Maonin ang paagi kung saan nyo pagpadala. Email address suliran_612@yahoo.com or naatay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klase gid ang pamaagi kay amo man gid nang gisiguro nga maabot gid diri namo ang inyong mga suwat. Ay mo pagtuo nga gikalimtan na nang inyong mga suwat ha. Labi na katong mga kumpleto ang mga detalye nga nasabtan gid namo ang hinungdan sinugdanan anang inyong problema, mahimuan gid na siya og drama sa kahanginan, no? Kaso lang, first come, first serve man ta, so di maguol, no? Ayaw lang, paabot lang ta, watakabaw. Ugma, sunod simana, sunod adlaw, imo nang suwat ang imuhang mapa, minaw. Padayon lang yun ta. And of course, thank you sa tanan nga mga letter senders, mga avid listeners nato all over the country, no? Magpadayon lang ditang mag-social distancing sa katong mga kinahanglan gyud mo gawas kay ato bayang nga sinati og nakita og nadungog sa balita nga nagkasaka na sad ang mga cases sa COVID-19 diri sa nasod, dili ra sa Sugbo, no? Ni epekto gyud ang katong pagtapok-tapok, no, ni adtong Pasko, ni adtong New Year, mao gyud ni resulta, no? Di pa mangyud gud angay, no, nga mogawas. Kasabot ta nga tradisyon sa ato ang pamilya nga magkita-kita, pero karon maka-realize na gyud unta ta nga seryoso gining sakita. Maski kinsa pwedeng matakdan, no, maski kinsa pwedeng mataptan aning sakita, wa pa ni
tambal wa pa pud tay bakuna nga naabot diri sa nasod. Samtang wa pa ning duha, magmatngon gyud ta always. Face mask, frequent hand wash, stay at home, social distancing lang gyud ta ha. Sender nato karong adlaw tawgon nato sa pangan nga si Helen. Gipadani sa kini ang akong suliran official writers page .legal ta. Kay unang pangutana ni Helen, napalit na namo ning yuta, dili bagod nga kami ang matawag nga tag-iya ini, di ba di ay mi kabuot kinsa ang among baligyaan. Okay, wala kaayo na nasulti sa drama, wa pod naka-attach diri sa iyahang Facebook nga suwat, ang kaning suwat ni Helen kung unsay mga dokumento para mapakita na matan-aw nako og mapamatuod niya ang iyang giingon nga napalit na gyud nila ang maong yuta og sila na gyud ang tag-iya. Ako laning i-assume ha nga naminaw mo sa akong tambag sa una. Unsa ganito'y kinahanglan nga dokumento para mahimong valid ug legal ang pagbaligya or ang pagpalit og yuta? Nalimot na mo, deed of absolute sale. Kinsa gani pwedeng makabaligya, kinahanglan ang katong tag-iya. Og susihon na to ang dokumento, ang titulo, wa ba ni na prinda, wa ba ni na remate, og unsa pa na din ha. Okay? Now, ang nahitabo karon is this. Napalit na ninyong yuta, akong yasum nga namoy deed of absolute sale, kung valid na nig, nabayaran na po ninyo ang buhis, wa lang na transfer ang title pero permado ang kaning dokumento, kamo gid ang tag-iya sa yuta. And as owner of the property, kamoy magbuot kung kinsa ang pwede nga mo usay buhat, gusto ninyong buhaton sa yuta. Ibaligya ba na ninyo, iprenda, paabangan, inegosyo, nara ninyo, inyong ibaligya, kamo po'y magbuot. Kung kaginsa ninyo, ibaligya. Dili makabuot ang tag-iya, katong karaang tag-iya nga inyong gipalitan anang maong yuta. Wa na siya katungod kay pagdawat niya basta fully paid na lang, pagdawat na niya sa kwarta, pag-execute niya sa deed of absolute sale, klaro man kinang nakabutang dito. For and in consideration of the pilay palit niya, o pilay baligya niya, no? To me, received of which is hereby received in full, I hereby sell, transfer, and convey. Unsa may pasabot ana, capital letters paggali na, tanan bold letters pa. But pasabot ana, pagpirma sa tag-iya, no? Sa seller, sell, transfer, and convey, iya nang gi-give up, iya nang gihatag, iya nang gibalhin ang titulo ug katungod ug pagpanag-iya anang maong yuta. Busa kamo gitag-iya sa yuta. Okay? Ikaduhang pangutana, bayad nami aning yuta apan wala pa matransfer sa among pangalan ang titulo ini. Tungod kay di mo hatag og PIN number sa ang tag-iya sa yuta. Pwede ba namo siyang ireklamo? Okay, wa kay ko kasabot unsay pasabot nimo sa PIN number. Kay di man ni ATM ang kaning yuta, di man ni credit card. Ang gikinahanglan raman nimo sa pagpalit sa yuta is kung titulado, the original transfer certificate of title, owner's copy. Kana ganing may pagka-orange, nga brown, nga dokumento, nga gi-issue sa Register of Deeds, nya nay nakabutang din ha, title number. Nya mo man ay ato ang kinahanglan ipakita ug ang tax declaration, no? Nya mo man ay atong kinahanglan ipakita sa BIR kauban sa deed of absolute sale para mabayaran ang capital gains tax. Unya, maisyuhan na dayon tag certificate authorizing transfer or registration. Unya mo bayad tas buhis sa munisipyo or sa syudad kung asa nin located ang yuta. Unya mo adto dayon sa Register of Deeds, ihatag nato tong original title, kansilahan, isuhan mo bag-o. Wa jud ko kasuway unsa na yung proseso nga mohatag og PIN number. No, so wa kay ko kasabot unsay pasabot ninyo aning dapita kay maura man gyud na ang proseso sa pagpabalhin nato og yuta. Okay? Now, ang ako alang unsay basihan nato nga makaingon ta nga kamoy tag-iya sa yuta. Kung wa pa ninyo naa pa ang title sa inyo ha, ang kanang inyong kuptan nga lig-on is ang kanang deed of absolute sale, no? Muna pinaka-importante natong dokumento para pagpamatuod, no? Granting and assuming na valid ug sakto ang pagkahimo notaryado ng dokumento ha. Ikatulong pangutana, gusto namong ibaligya ning yutaa sa kaila namo, mahimo baning ipangalan namo diretso sa pangalan sa among buyer bisan dili mo pirma ang napalitan namo ni ining yutaa. Di man siya kinahanglan actually mo pirma, no? Kay kamo naman ang tag-iya sa yuta. Kinahanglan na ang kinahanglan na gyud ninyo kuhaon ang title. Kay kana nga naa mo deed of absolute sale, kamo naman dapat ang mo pirma o mo execute sa deed of absolute sale sa pagbaligyan ng inyong yuta ngadto sa laing tawo. Way labot ang tag-iya, ang karaan nga tag-iya. Ikaupat ug katapusang pangutana, gusto namo nga ang among buyer ang mupalit kay cash man jud. Installment ang gusto sa buyer nga kaila sa katong karaan nga tag-iya. Among nahibaw-an nga nangumisyon pa siya. Unsa may angay namong buhaton aron dili kami masunod sa pagbaligya ining yutaa.
wa gyud mo laing angay buhaton. Wa ko kasabot kanung wa po niyo na transfer. Akong pangutana asa ang titulo aning maong yuta ug naa ninyo way katungod ang karaan nga tag-iya sa pagbuot kinsay inyong baligyaan ug unsa pay pamaagi sa pagbayad o pagbaligya ninyo. Kamo ang naay katungod way say ang karaan nga tag-iya di siya kabuot no, di pud siya kakontrolar ninyo. Ang dapat niyang ihatag and I hope na hatag na niya ninyo kay angay gyud unta na niyang ihatag katong pagpirma pa lang niya sa pagbaligya ng yutaa ang katong title, ang mga dokumento kay dapat i-turn over na niya ninyo. Pwede mo muduol na lang og abogado para makahatag og tabang og issue og demand letter niya para ihatag niya ang title kung wala pa man gani ninyo ang kanang maong mga dokumento, no? Kay para maklaro og mahusay na lang pud siya sulti nga makibaw siya asa siya dapat mulugar anang inyong transaksyon. And ang iyang lugar wala siya lugar. Di siya pwede kabuot ninyo kay di naman siya tag-iya. Kamo man ang tag-iya, okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Stay safe mga sukintig paminaw.